a hundredfold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana sa kanin. Mga igsuon, padayon tang magampo alang sa panginahanglan sa kalibutan karon, ilabi na gyud ang kalampusan niining atong pagsumpo sa pandemic. Padayon sa tang magpasalamat sa Ginoo ug magampo alang sa atong mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi sa ilang mga financial nga mga donasyon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Og himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Sa dihang ang ari sa Ehipto, gisuginlan nga nanlakaw na ang mga Israelita, nausab ang hunahuna niya ug ang hunahuna sa iyang mga opisyal bahin sa mga Israelita ug sila miingon, nganong gibuhian taman ang mga Israelita ug wala inuon kitay mga ulipon. Unya, giandam sa hari ang iyang karwahing igugubat ug ang iyang mga sundalo alang sa gubat. Gidala niya ang unom kagatos sa labing maayong karwahe ug ang uban pang mga karwahe nga gidumala ug mga opisyal. Gipatig-a sa Ginoo ang hari ug gigukod niya ang mga Israelita nga namiya uban sa panalipod sa Ginoo. Ang mga Ehiptohanong kasundaluhan uban sa ilang mga karwahe migukod kanila ug giapsan sila sa ilang gikampuhan daplin sa dagat nga pula duol sa Pihahirot ug sa Baal-Sipon. Sa dihang duol na ang hari ug ang iyang kasundaluhan nahadlok pag-ayo ang mga Israelita ug nagpakitabang sila sa Ginoo. Miingon sila kang Moises, gidala mo ba kami aron mamatay dinhi sa kamingawan, kay wala nay lubnganan kanamo didto sa Ehipto? Tan-awag unsay among gidangatan. Dili ba nagpasidaan man kami kanimo sa wala pa kita manlakaw nga mahitabo gayud kini? Giingnan kanamo. Pasagdi lamang kami nga magpaulipon sa mga Ehiptohanon. Maayo pa nga magpabilin kami nga ulipon kaysa mamatay dinhi sa kamingawan. Miingon si Moises sa katawhan, ayaw ka mo kahadlok, liguna ang inyong hunahuna
ug tan-awa ang buhaton sa Ginoo niining adlaw aron pagluwas kaninyo. Kanang mga aituhanon dili na ninyo makita pag-usab. Ayaw lamang kamo kabalaka kay ang Ginoo maoy makig-away alang kaninyo. Ang Ginoo miingon kang Moises, nganong nagpakitabang ka man kanako? Sultihi ang mga Israelita, papadayon na sila sa unahan. Iisa ang imong sungkod ug ipataas ang imong kamot ibabaw sa dagat aron mabahin kini ug ang mga Israelita makalakaw sa malangayuta. Patig-ahon ko ang mga ituhanon aron gukdo nila ang mga Israelita ug sa ingon, kapasidunggan ako sa akong kadaugan batok sa hari sa Ehipto ug sa tanan niyang kasundaluhan. Kung mabuntog ko na sila, mahibaw-an sa mga ituhanon nga ako ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Awitan ko ang Ginoo, kay mahimayaon siya diha sa kadaugan. Kabayo karwahe ang gitambog ngadto sa dagat. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya nga akong manunubo, siya nga akong Dios, daygon ko siya. Ang Dios akong amahan, ako siyang bayawon. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Ang Ginoo sa kamang gugubat, Ginoo ang iyang ngalan. Ang mga karwahe ug kasandaluhan ni Paraon, iyang gilubong sa dagat. Ang mga kadagkuan sa iyang mga punuan na lumos dito sa dagat nga pula. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Gitabunan sila sa mga tubig sa baha. Natundag sila ngadto sa kahiladman, ingon ug usa ka bato. Ang imong tuong kamot o Ginoo, bantugan diha sa gahom. Ang imong tuong kamot o Ginoo, nakabungkag sa kaaway. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Hallelujah, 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 hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanahaw sa kalim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw, O Ginoo. Unya, pipila ka magtutudlo sa balaod og mga Pariseo miingon, magtutudlo buot kami mutan-aw kanimo nga maghimog milagro. Pagkadautan og pagkaway pagtuo sa Dios sa mga tao niining panahona, nituaw si Jesus. Milagro ang inyong gipangayo kanako, dili ako mohimo niini. Ang milagro nga ikahatag ko kaninyo, maura ang milagro nga nahitabo kang Hunas nga propeta. Ingon nga si Hunas tulo ka adlaw og tulo ka gabi didto sa tiyan sa dakong isda, ang anak sa tao usab tulo ka adlaw og tulo ka gabi sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom ang mga tao sa Ninive, mamangon og musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Hunas. Og hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Sa adlaw sa paghukom ang rayna sa habagatan mubangon og musudya kaninyo, kay mipanaw siyag katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Og hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, ang mga Israelita ginamit ang ilang kaugalingong pagbati o rason, nakaingon gyud nga gidala ba minimo dinhi sa kamingawan aron anhi dinhi mga matay kay wa nay lubnganan didto sa Ehipto. Kay ilang tan-aw patay man gid sila ug mosokol sila sa mga sundao ni Paraon, awa gislay daganan, portig yung pataya. Niya kung moambak sad sila ngadto sa dagat, nga dihas luyo nila, patay gyapon sila. Og kamo pa kahay didto atong higayuna, mo sad na inyong isulti, patay na gid tani. Pareha karon, baksin ta, naasay variant nga di na sad makuha sa atong baksin, patay gid tani. Ang sawan, mo na yato isulti. Ang Ginoo lahi. Giingnan si Moises ingnang mga tao, papadayuna ngadto sa unahan. Yang unahan nila kay dagat naman. Sinunan ka? Dagat. Nya papadayunon sila. Lisodoy. Pero kay mituman man si Moises sa sugo sa Ginoo, wa man siya magpadala sa ratol sa iyang gikuyog nga more than 1 million ka mga tao. Wa man siya magpada sa ratol. Siya ka ng tibuok 1 million mo reklamo. Tang sabaa ka kana ganing magrally diha sa kananaang dan. Di man ganing nakaabot sila 5,000. 40 namang sabaa. Unsa na kanang 1 million kapin. Naapay mga baka, mga hayop. Perti lisura atong panahon ni Moises ay, niya mo reklamo ang tanan. Pastilan. Ako pa ato, ningon lang ko, pangambak mo diher, mahilo mo. Saba pa to sa poultry eh. Pilargo nakabuk na as poultry nga mga manok, nagmay kay baba, ang saba mo kayo. Kana ganing inyong baboy padong ninyo lawgan. Di ba? Saba ang gani. Unsa na kato niya. Dili para begitu saba nga nangayo lagkaon. Kahadlok baka nang sus, latulag yun. Pero si Moises, wag yun magparatol. Relax ra siya. Kay naminaw man siya sa Ginoo, wa siya maminaw sa mga tao. Minaw siya sa Ginoo. Ingon, sige, iisa imong sungkod kay mabuak ra ng dagat. Iya din iisa. Buak na yung dagat. Perti ra yung simpula. Muna usahay kining ato mga problema.
Simple ra kay ni para sa Ginoo. Unya mangayo din tag milagro. Ginoo milagrohi in taon, milagrohi in taon ko Ginoo. Ana, mo nang Ginoo nalagot ingong Ginoo diri, sige mog pangayog milagro. Di ko muhatag ninyo milagro. Kagamay ra ng problema ha. Unya inyo pag yung pangayuag milagro. Ana. So dita mangayog milagro ay hilas ra kaita nga mangayog milagros Ginoo. Nga naman, sa unang pagbasa, ang Ginoo mo'y nagtanaw unsay gikinahanglan sa mga tao na ana siya'y plano daan. Ang ato na lang ang pagsubay sa iyang pulong. Kaya ang iyang pulong, mao man na ang magsulti nato. Murabag kanibang, kamo, tukod mo mong building, no? Praning pagtukod na to aning building, aning simbahan. Naamantay architect, naamantay engineer. Ang pulong sa engineer o sa architect mo'y sundon sa mga nagtrabaho. Katong plano niya, mo to'y sundon. Igsunod ato, nindot kayo ang atong gitukod. Pero musupa ka na, patay ka, maghimo-himo kag imo, nya imong pamilagrohon ang engineer tungod sa imong binuhatan. Di madaoy mo ingong engineer pati yung tanoong ka giingnan ti kang mao ni buhata mao ri imong gibuhat nya karon mangayo na kag milagro para mabalik dire. Pero gud anang muburot ang imong atay tungod kay na cancer niya palainom kay kastanan nya mangayo kag milagro para maayo ka. Nya sugo des Ginoo pag sigig inom diha. Oh. Sige kag pangayos Ginoo nga ang ako untang mga anak, ang akong mga anak mga usab untang batasan kay portigyong mutubag nako. Murag wa nay tahod sa ilang ginikanan. Unya, nganong gisigihan man ani mog kasaba atong gagmay pa na. Sugo des Ginoo sige kasaba, sige latos, sige higkusi. Karon nga dako na musukol na nimo, papangayoon na nimo milagro para mabuutan ang mga buangon nimong anak nga ikamay gatanom anang kabuang, kanang kasuko, kanang sigpamalikas, kanang siging pangontrol, ikamay gabutang anagod. Atong gamay pa, gitanom man na nimo silang hunahunag kasing-kasing. Nagdumot man na sila nimo tungod atong imong siging pangulata nila, siging gitawag na nato og bullying. Ikang tapulana ka, ikaw kasi gini mo, gahi gini mo ko buanga ka, kay biyan nimong imusmos diha oy. Ana. Nya ini kadako ug musokol na nimo, ingnon ka pisti ka inatay kang buanga ka, ana ka. So Ginoo taon nya ikaw galisod sa kaglakaw. Milagrohi in taon mausab daning akong anak. Ang saong pagkausab ana? Yang Ginoo hilasa biyan nimo ngayog milagro, ikay nagbuhat nya milagro. Di ba? Ginoo in taon, milagrohi in taon ko Ginoo, haron doon ako ikabayad aning akong utang, gaabot na ning daan og bag-o Ginoo, pag milagro in taon, padauga ko aning swertes mo palit ko Ginoo og ticket, padauga in taon, inyo pang payatak-yatakan sa tiil ni San Vicente Ferrer di ana nang ipahid-pahid pa ninyo sa tuhod ni San Vicente Ferrer ang imong gipalit ticket swertes buang-buang tingali ang imong buhat. Maingon na San Vicente patiran tanong ka diha. Iapil-apil pag yung kunimo. Dito ay sa istorya akong amigong pare na ako dos lagi buta nga sa ilang simbahan na Santo Niño nga maabot as mga tao ba hibong sila nagtakilid naman ng Santo Niño. So pag abli nila daghanang ticket sa sweepstakes gipat yatakan sa kanang kuan gibutang sa laom. Doon natin nakasulti nga akong gipalugpita ng akong ticket ito daog. Aso daghanang ni butang dito nagtakilid na. Ang buto na ba ni daog atong mga tikita? Basin sa ang nangapildi na to no nya gibutang na dito. Usahay ingon ana ta ba? Kitay nagbuhat sa binuang ang Ginoo atong pamilagrohon. Mao na si Kristo diri sa atong ebanghelyo naghisgot siya og pulong. Ingon siya mamangon ang mga taga Ninive kay naghinulsol sila sa ilang mga sala sa dihang nakabati sila sa wali ni Jonas. Jonas ba? Kato Jonas nga propeta. So pulong nakabati sila, naghinulsol sa ilang mga sala. Yan, ingon sa siya, mubangon sa tong rayna sa habagatan. Aron pagsudya ninyo, kay may bakta siyag tunga sa kalibutan,
porting layua aron lang maminaw sa mga makinaadmanon nga mga pulong ni Solomon. Yan ingon dayon siya, hibaloi nga dinhi ni apay labaw kang hunas og labaw ni Solomon. Pasabot na ay pulong nga angay natong paminawon. Unsa man ang pulonga? Ang pulong ni Kristo. Ayaw na pangayog milagro, paminaw sa pulong ni Kristo. Moingon gani si Kristo nga ayaw gyud pangutang, ay gyud pangutang. Ana ba? Nganong nangutang magkangangsugos Ginoo pangayo man. Ana. Moingon ganing Ginoo nga higugmaan ang nakapasakit nimo, pasayloan ang nakasala, kapito, sigihi ginagpasaylo ang imong anak. Ayaw pagsigig gumbol ana, ayaw pagsigig pamalikas diha. Aron sa sige nimong pasaylo, ang nidot sa ilang kasing-kasing, ang pagkamaluluyon, ang pagkamapasayloon. Igkadako ana, mobao sa nagpasaylo o kaluoy nimo, kay badlungon naman sa kay kaini katiguang nimo. Ingnon kang ayaw kaon anang tamis mo, kaon man jud kang taas naman kay imong sugar, naputla na magani kas imong tiil. Badlungon naman sa kini mga tiguang, ay kaon anang pan ma, namo kawat man ginukaon dito, masakpan. Nganong ni kaon ka? Ano, buot mo mamatay ko diri. Moingon sa dinya ang imo ra bang anak in taon porting trabaho, nya mao ra bay mo gasto nimo sa ini ka ospital nimo, di na sa ka didto kalihok. Mo na moingon sa mga anak, gahi ba nimo og inahana ka we? Nakasaba na nabali na hinuon. Ana ba? Sunod sa Ginoo. Ayaw pagsigig sunod ana imong pulong. Ug moingon ganing Ginoo nga ibaligya ng tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag dinhi sa simbahan. Ihatag. Ipalit ana ato mga slots. Nganong magsige man kag puyo anang imong balay nya wa kay hatag-hatag simbahan. Nya mangayo kag milagro nga mabuhi pa ka. Oh, di oy. Ang imo lang wa paghatag dinhi sa simbahan, sa katilingban, patay na ka. Nga naman, wa man ka manghatag. Ay kamo nang hatag mog lugar sa inyong silingan o inyong gipiit sa inyong koral. O kana. nang hatag mog lugar di anang inyong yuta aron magian sa kanal nga himuon sa barangay or sa lungsod. O imong gialihan, bahalag maglinaw mo diha, problema na ninyo diha mga opisyala mo, ug unsaon na ninyo pagpalusot ng tubig, basta kini akong yuta, kuralon ko gini, ay nigpaagi diri kanal. Ako ning simintohon ang inyong kanal. Ining mga culverts di inyong paagi, simintohon ko ni, buang mo, inyo ning paagian, akong yuta, nga ako man wala mga inanaw Nya iniglinaw ng mais tubig hasta siya di kaagi kay perti ng lunupas karsada mo ingon din way nahimo ang ato mga opisyal, way mga bugo di ka mao. Nya siya gaali dito sa daan. Nya waday mahibawong Ginoo na. Oh, tagaan dayong kag cancer stage 4 ari din kas pari pader blessing ko pader ingon sa pari may ratag matiwas ka. Kaya ang astang pari, o masad kaagi, napatay sa dintaong multicab ni Asuman, kaya tungod na tulunop sa daan niya. Hibawang pari mo ni nagpuyo, ito mo nagali, may ratag mamatay ka. Aron ikamatay ni mo, magnubina ta, kakwarta sa ko. Hastang mananabtan, makakwarta sad. Hastang mangandila, makakwarta. Hastang nagbantay sa menteryo, makakwarta. Karon, lumusta ng tubig. Imong kabuang diha. Oh, wala mo diyang nangaigo, wala mo diha. Ang importante di maminaw tas pulong sa Ginoo, aron ayuhon tas Ginoo. Aron hatagan tas Ginoo sa grasya kay ang iyang pulong gamhanan, portig gahom ang pulong sa Ginoo. Pag-ingon pa lang sa Ginoo, tungha ang adlaw, tungha dayon. Naay yuta, naa dayo yuta, maghimo tag taw, himo dayong taw. O karon ngawa na Ginoo, porti na to makapaningot o na takahimog taw. Mura tag gadaro sa amot saon na paghimo, mo kibaw na kamo. Saon na paghimo ang taw. Ang atong tubag sa Salmo niingon ta, awitan nato ang Ginoo kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon.
Kanang word nga himaya, sabi na, gahom, glory, pwede sana siyang tawag na to og kalipay. Mo nang gilukop niya ang iyang kaugalingon. Unyag maminaw ta niya sa iyang pulong, malukop sad ta sa himaya. Mo na ang mga santos nato nga gipasidunggan, pulos gyud to sila gamhanan og malipayon, labi na gid ni San Vicente Ferrer. Bisag patay na sila, naagya pong gahom, ano man nalukop manggod. Nya kinsa tong mo paduol, matakdan gyud. Muna ang pulong sa Ginoo mao may makapaduol nato ngadto niya, matakdan gid ta. Nabitay niingon ako nga pader, di naman gini matabang akong bana, porti naman gini niyang ungua aning iyang bisyo. Unsaon pagkaani pader? Adto pader be, istoryahe, base na lang maminaw nimo. Nako di ko ako na lang nooy paminaw. Pay siguro insultohon pa ko dito. Kinsam kang pariya ka ani din eh. Nako di ko banto. Sa unsa may akong buhaton pader? Nako patakdi. Patakdi sa imong kasuod sa Ginoo. Suod ba kas Ginoo? Suod kay pader magsigi kog simba, di ba ka manglibak? Apanag sa libak sa pader. Wa baka di baka igihan anang imong balay kanang imong mga yuta. So ay na magikuroy kihaga ni pader na magikaso kay ang pader giilog usan niya akong maguwang pader ang among kabanhinanan. Ana kuhao naman hinuon ako nya imong gikihan. Nako buangon ka. Sa ang pagtakod ana. Pakigsuod usas Ginoo, pun-a ang imong kaugalingon sa pagtuman sa pulong sa Ginoo. Takdan lagi ng imong bana. Igtakod ana, mausab ra sad na. Padul ilang ba? Nya ikaw ga connected ko kas Ginoo. Di inig paduol nimo didto, takdan sa das Ginoo, higugmaon, pasayloon, alagaran, antuson. Ana ba? Ana, nya inyo nang buhaton. Pegi, patakdi sa nang imong mga anak sa himaya sa Dios. Kanang sigig duwag computer, tupari na Sige higyong tupad. Ana jud kas tupad ba? Ana, di jud ka mobiya, di ka maglungag, di ka manglaba. Ana jud kas tupad niya. Tanawa ini gutom ana, mingon sukad nang adto ma unsa man tong sukaron sa dong ning kuyog man ko nimo, wa ko kalungag. Yang mingon sa, "Manong man ka maglungag sa nalingaw man ko anang imong computer." Nindot makikatan-aon mo nang lingaw ko, ni kuyog ko nimo. Madugay ang imong anak makaingon to, tungod din kung pagsigig duwa sa computer, wa kalungag sa mama. So kinid ang pagduwa sa computer, mapasmo ta. Apil pas mama kapasmo. Ano ba? Maubitaw si Jesus, ni kuyog nato din his kalibutan, namatay siya tungod sa sala. So kinid ang sala, makamatay di ay ni. Mo na gitudlo ni Kristo nato, makamatay ng sala, ni kuyog siya nato aron makita nato nga ang sala di ay mupatay og buutan nga tao. Mo na ingon si Jesus, ilubong ko siyuta 3 ka adlaw 3 ka gabi. Ana, og mao na ang tinuod nga pagsunod sa pulong sa Ginoo, dili nang pagsigig yaw-yaw ngayog milagro, buhata lang ang sugo sa Ginoo. Daghan kaayong katingalahan ang mahitabo. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, ang Ginoo misulti kanato sa paghinulsol sa atong mga sala ug pagtuman sa iyang kabubuton, mapaubsanon kitang mangayo sa atong panginahanglan ug moingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo, mga pari ug mga diakono, nga maningkamot sila sa pagpadayon sa pag-alagad ug pagkabig sa mga nahisalaag sa panon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang nasod, nga makaplagan nila ang matuod na kinaadman nga mao si Hesukristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami.
Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan bang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Alang sa atong mga paryente ug mga higala, nga mihalin ni ining kinabuhi nga dad-on sila ni Kristo sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Makagagahom ug mahigugmaon nga amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ay kung ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamao gihatag, nadawat na mo kining among ihalad, ang panupino nga abot sa yuta, kung ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanaw. Daigunang Diyos, daigunang Diyos, daigunang Diyos ang tutsa ka ang turan. Daigunang Diyos, daigunang Diyos, daigunang Diyos ang tutsa ka ang turan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagahom sa tanan. Angay, matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo, among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tudhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik niyan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among ihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Kailwa kami sa among mga sala, maingon nga nagabasay mo kami sa mga nakasala kanamo. Bilin mo kami, ihugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasan kami sa daputan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kani. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala. Hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, Dili ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless Him, His praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of Him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt His name together forever. I sought the Lord, He heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. To sing His praises, magnify the Lord. I sought the Lord, He heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt. Magampo kitang
O Amahan nga maluluyon kining mga misteryo, maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangitag og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay sa pagbudlay alang sa maayong panglawa sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo kami. San Jose, Iampo kami. San Rafael Arcangel, Iampo kami. San Roque, Iampo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo kami. San Pedro Calungsod, Iampo kami. San Vicente Ferrer. Iampo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Dios nong gahom. Apan mahitabo raning gahuma nga mulihok sa atong kinabuhi kon magsige gitag sunod sa pulong sa Ginoo. So at update sa atong nangahalin nga slots sa Hope and Opportunity as of yesterday, nakahalin na ta og 4,625, 375 na lang ang nahibilin. Sa St. Vincent Healing Strength, nakahali na ta og 3,580, 420 na lang ka slots ang nahibilin. Pakpakan na to ang Ginoo ining tanan. Sa ato sang special slots nga 180 slots tag 5,000 nga Divine Power and Salvation para sa atong generator, nakahali na sad ta og 37 slots, 143 na lang ang nahibilin. Nya sa July 16 to 31, mao man atong immediate nga panginahanglan, naa na tay 17 ka mga halin, 13 na lang ka slots ang kuwang para makumpleto ang 30 slots for this ganing period. Hinauton tang mahuman ni karong
makumpleto gining 30 before sa 31 aron makabayad sa tagsugod. Sige. Kapalit na ba mo? Wala pa. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayuno nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y